Hi guys, hello world! Badong Domingo ng tanan. This is Paul Kabakit to by channel. Guys, matuwag bayan guys. Patnik buat. Ato miss lungsod guys kay mo palit mig. Buat bitaw kada bitaw buat nga kagagmay. Kanang nay ukay man kuno nay tawag sa unas. Gagmay pa mi. Aduna laman nay ka duhig-duhig sa kanon. Bitaw palit og panginahanglan anang sa paunon pod nya undoy dito sa trabaho. Ari inita na po dari guys na. Madula magkining uwan. Salamat sa katong nagpa-shoutout na ho. Mag-shoutout anja. Mo biyahe sa mi guys. Bani mi sa mong pagbiyahe. Ano dia? Kasan ako mo sila guys. Kaya pag kato sa bahay man yung tumidaan mo kay. Andar ko mo dito kasan ako mo. Taon sa ekonomi. Gatas na? Gatas na? Tubig na nga sa bahay, tubig pa rin dito. Simbahan guys. Sa Muntinlupa Bayan, manay simbahan. A few moments later. Grabe init guys, dara demis bay. Wala ko maka-vlog dun sa kay dadaghan may tao di mo ko ganan magawid-hawid og cellphone. Demis bay, daga mong pinalit di ah. Bugas para sa bitok. Mupait na sa digtang sako kay arong mas tipid man gud miginganin sa mas barato man kaysa magkilo-kilo. Kay magbuwan man pud si bugas. Agamang isa ka ingani guys, 25 kilo sobra na magbuwan. Jadi ah kinahanglan sa bay katul. Ug ijang bawon pud. Wa pa uy, sundi sa ako. Papagod na. Mura mangutod ang kanon ganyag na ito. What's the greatest love of what's happening to you? Tahan guys, mau dito mang video gunja aja. Karon nakuan mi guys pag shout out naman na yung mga bagupan nga nagpa-shout out mga pangbasan karon ang ilang mga yang nga sa ilang kinabuhi. Yang kadiya. Una rin shout out kay ni Ate Rosemary. Ay Ate Rosemary, salamat sa tanang panahon nga nakanamo nag timbayayong sa mong video, sa mong vlog. Mao ka po imong lingaw nga mutana sa mong video nga may puwas. Salamat sa Jo, salamat ka Jo. O ginaot ka namo sa pirmi nga Panglawas. Himsog nga panglawas. O ginaot nga gawayan mo sa labong mo kalagaw. Ja guys, palihog day ko og daw sa pajag sa ang
kuan man si Zay gagaw man sang amahan. Aw, kapila man ay gagaw ni na. Mag second degree kasi siguro ni Ramil Kuray vlog. Palihog kog duaw guys sa isang pajag. Kuan ni sa guys. Side sa ang amahan. Yeah. Gagaw nila tatay. Shoutout ko ni Jocelyn Yo. Hi Jocelyn, kumusta? Ma'am Kumusta mo Jocelyn. Ma'am Jocelyn? Si hi, shout out Ate Bilin Tagapia te. Na pagyapon ka saya lalabang te. Ano sa mga kamalag dres bayan te kita te. The shout out Twin and Tristan. Ja, hello Jordinita, Ma'am Jordinita Martinez. Happy Sunday pud ma'am. Ja, Ma'am Cheremy Katubay. Hi Ma'am Cheremy Katubay. Salamat sa pagway o sa way pagpuas sa pag nanto sa among videos. Ja, hello Day Jen Margaret Ayeng. Hi Ate Lodi Saladin te. Kumusta mo ate? Salamat. Og Ate Lucia Ayop, hello. og shoutout sa ang best friend. Ramil Gundaya. Kumusta mo ka? Mel, pre. Saan ka buhay sa probinsya? Salamat sa pagtanaw sa vlog. Kisa man na sa Ramil? Ang best friend. Best friend nga. Taga. Ang kabahan lang kasi kababata na siya sa mga silingan na mo, igagaw. Mo dyan na ang amigo sa una. Ang tub karon ikas pagkabata. Magaban dyan sa una mga libang ni guys. Tungtong sa kahoy. Ming duha. Sa sa mi, classmate mate. Daycare tama sa grade 6. Ja, asang ibijaan pagka elementary kay kugihan man sa mo eskwela. Ja. Aga mong maestro pagka grade 6 kay kanang maloy ni ba. Ja, di man gusto sa sir nga wala mawasi sa grade 6. Wala ipabalik lang siya kay wala akong ibuhatan o buka mo high school siya. Ito nga sa nabijaan ja kay pag first year niya. Naka first year siya ako sa kanya. Ngayon lang siya kay kuno strict ako ng mga maestra. Kay mahal man siya nanay kuan maestra. Manang luksol lang sa spader mo uli ilaha. Wa sa ka mag-first year. Undang. Da shout out kay kong ni Inday Rushen Galupe Butel Alperes nga naron sa Hong Kong. Kay day kumusta ka dai ang pingkanun ni dai daghan na jud kag inchik kinaguli. Tang. Si Tang. Ayahin si Tang tambok na siya kag manyo ba. Ayahin kayong trabaho kay saray mo ibanta diyan. Hello. Na perme og ginat nga. Magdana kag daghan inchik kung dai naguli. Di ka masakit og usab kay des nagilantan ra ka pag amping sa imong lawas perme. Hello ni Ate Salvi Aranas. Te, kumusta man mo diya Cebu? Kanana, wadyo ka na nakalimtan te. Salamat sa kanunang pagpangmusta og sa kanunang pagtimbaya og sa ahang kinakasgan nga sister in Christ pod nga naron sa Taiwan si Sis Bernadette Beltran. Sis, kumusta naman ka diha sis amping kanunay? Magkita-kita patapuhon. Anja si Ate Sherry kahintong all right hanggang sa salamat sa tayo mong comment ganihan na muot ko si mga ni Undoy nga. Naingan si Undoy nga mag is kamanong tabako sa to. Wala ka mang pamasko sa kamanong tabako. Namo ko sa comment ari, nagkatawa ko. Ito man. Na, ko nagwa ko kabasa pa sa mong comment ba? Nako kay comment. Kabasa ko ganda. Wala mo ko makareply ka dito patas kuan biyahe. Na. Shout out ko kay Inday Risa. Hi Inday Risa, kumusta mga diha? Kasi mas interesa. Doy, kuya wagud nang usang manong tabako mura ka na og tiguang kapuot pero may og simod. Bitaw og sige sa puot animaho na jung tiguang. Sabado ug Domingo te mura na maghapon na sira kog tustos. Kay may lingaw niya. Ug mula kami si upaw. Di ko makatabako. O dyan ulit tabako na pod. Merry Christmas po din diha Kuya Ramel Coray Vlog. Diya si Ate Isabelita Abi Baste. Shout out kay Raimonda Bakulta. Ang imong mo ko agad spot uy. Wa man ako Wala ko nakagulit. Wala ko na siya. Kanina yung mga shout out kay Mary Grace Asuncion. Musta ka Grace? Amping mula permi sa iyong lugar. Wala. Si Ma'am Melos Elias and family. Regards sa imong mga anak, ma'am. Shout out kay Agnes Konkon. Salamat sa unang nga pag-comment o sa pagtanaw sa mga vlog. Salamat sa tanan. Agnes sa kasura ni Liduyog. Amping mo diha sa Katarnis. Regards po sa imong mga kauban diha. Saan man nangaraw-karaw sin? Shout out kay Mary Jane Lusica. Marilo Lusica. Gusto makadalo. Sa amiga nga kinakyutan sa una hangtod karon si Marilo Masadre Libres Masadre. Bali. Mas makadalo hinat nga kontes na naman talo kitsa unang maka kuan tibuok. Paspasin naman og buhat lo ina imong bana nga. Adyo absent. Aron makabuo na. Kisa man. Shout out kay Alfredo Butel.
Do, musta naman kadiha? Lagi rin si bahay pohon o kuan na kay lugar para maka kanta. Sagwa kay lugar igod. Lugar ilaman og kay lugar ilaman gamay. Lagi rin pohon. Not nga. Tara nga bake na imong cake ha. Nag mori ka. Dali ko cake ha, basig di ka magdag cake. Dali Baker mo na siya si Alfredo Botel ang igaang kuan na siya. Cake lang. Pagmangkan sa paggagawan. Baker siya, baker. Yan na siya nagtrabaho sa Wilfred Construction Site. Sa bikir. Hani po ka. Ito guys, nasa sa kanang Wilfred Big Shop. Karang naka. Yung shite imong mata. Wala na lain? Wala ba lain? Huwag siya ito kay Anyeta. Ano ito? Anisita. Ay, ati at Anisita at Atajik. Stagic? Istajik. Tarin nagbasa yung mga kinder. Bitaw guys, Okay, shout out Rosemates. me sa tanan-tanan nga mga Shout out. silent viewers po diha kanang di mo comment ba kay ba kung kinsa mo. Sa mga- Ang mong kanunang tanan. Sa mga sigtan sa mong videos na ginagmay, salamat yung tanan. Hinaut nga di mo mapuan sa mong istorya sa mong mga vlog nga. Wala simple ra. Okay, mga laing lugar. Pon guys. Kung magaluwag-luwag may kwarta, maka-vlog may laing lugar para napamil makita nga laing view sa among video. Salamat yung tanan guys sa okay, puwas nga pagsuporta sa among vlog. Og I love you ninyo tanan. Shout out po ko ni Ate Jilia Bernardo. Ti kumusta naman kada ning ning lantaw ko ganyan si mong pisto amang ko kita nimo. Ito sa bayan. Napabakas kuan. Bayan. Oh. Karong gabi ha guys. Andiyan mo shout out po ko sa hang mga Antipas family. Nga na sa among GC. Nasa kamong tanan mga Antipas family, shout out ko ninyong tanan. Og shout out kay Marcelo Castañares. Kay Sir Marcelo. Sir, kumusta naman ka sir? Da shout out po ko sa ahang guwapa ug batan og batan ang gihapon nga auntie natiguang na lamang ko si bata gihapon. Auntie huwat ko nimo gano sa kamulaag nga ri. Ni Auntie Susan Acaso Humeres. Sinsa pa ni nag-adapt na sa una guys sa dito ko Cagayan, dito ko sila nagpudya. Pinangga ko kadyo butan pa ni siya. Wajud siya matiguang guwapa gihapon tungod karon ako natiguang na lamang ko si bata gihapon kadyo. Laag na dari auntie kang guwat ko nimo. Ikaw lang may ngari kay ikaw man di murag nay kapak ako kayo man koy pak bali man ko pak. Og shout out kay Jordinita Martinez. Hi Ma'am Dordinita. Hi Ma'am Nate, kumusta ka diha? Inaot ka na permiso himsay ka panglawas. Og shout out dali kay Don and Evelyn More. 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 Si hi Ate Belen and Don and Ashley sa US. Og shout out kay Martino Optina. Shout out diha Mon. Martin Optino. Salamat sa pag-comment sa videos na mo. Inaot nga pagtanaw ka po sa mga vlog bisan sa Hira. Okay ra kapon. Salamat sa oras nga imong gitagana para sa among video. Ja shout out po ko sa bisag dugay na ko kaadto sa una nag sales agent sa libro guys sa Grolier International sa dito kog Davao. Nagam ko yung mga kontak sa mga team leader sa una hanggang mga supervisor. Shout out Ate Derly Galo Sirana. Tay kumusta man mo diha ti ano sa pagkata magkita og usab. Andiyan ni Ate Tela pod Estela. Shout out ko nila. Ampi mo diha kanunay ti. Ug shout out kay Shianti Isabel Alaan. Shout out diha. Salamat sa pagtanaw sa mong vlog. Ug inaot nga di ka mapuan sa mong videos. Ug sa tanang nga tanaw sa mong videos inaot nga ug mag-play naman sa mong videos inaot nga di enjoy skip ang ads kay para di maanay madugang-dugang sa mong sintabos nga musunod sa mong account. Mora nay ginagmay nga tabang sa inyong pagtanaw sa mong videos ang ads. Inaot nga Sige nagmay tabang dako ng tabang. Balingan man nimo eh. gamay ug mga tipo na kay dako na na. Dako na kadung tabang na inyong pagtanaw sa among May sabihin dyan pahinumdum, guys. sabihin dyan tanaw ng ads guys pero wala man adyo Wala man man skip. i-skip. Salamat dyan tanan guys. Na naagap mo nagpaludyo sa among mga videos. Kay uwa mo guys, uwa po may makita sa among gihimo nga video. Salamat dyan tanan nga nagapon mo sakit o kalipay magtanagapon mo sa mong vlog. Udon mo ka. Sakit pagkalipay Loy, dyan. madyo ko naong. Kayog naong pero bujagon. Loy, ni hang naong tanawon. Kayog naong guys pero bujagon. Ako kuno kinabutan guys sa among tanay suon. Hindi ako pa kinakupuhan guys kay Buhat ako po. may laki. Sariling bangko uy. Nanda dili ka mo shout out sa imong best friend. Hi bes, kumusta Sa mga imong guys? best of friend nga made in Korea. Sa tawag ko sa akong best friend na sa Korea. Ang best friend ng lover before. Hi Miss Julieta Botehen. Hi bes. Gumupas. Julieta gumupas Botehen. Naot nga. Pasensya na naman sa tanan. Naot nga. Yung madawat ng Eh, mga asa man ni confession? madawat ang kuhan kanang masalangan. Asa? Nahunlak ng mga pasalig.
sa mga nakakita man ko og sama sa ahang pagbati nga imong gihatag ani mo sa una. Naramay sa hapong silingan sa silingan ta pero naagapon ko nahug sa atarapong sa kasilingan. Pasensya na laman. Inot nga di maundang na nang imong kasakit nga. Inot nga di na ako mo maghatag og sakit sa imong dughan. Dito guys, umangil ko to guys, di ko na tinagat. Ano ka? Umangil lang tinagat, sabi kilban ba? O ka na guys, nadlok mo ko na siya upaw ka ng ilugan ko na ko. Ingat masya nga. Ako na yung madlok. Ingat masya nga. I can't live without you ko no. Singan. Anja guys. I see you, moms. Gabi na maron dyan. Ang oras alas 10 na, alas 10. Sis, wapoy. It's 9:30 in the evening guys, din sa Pilipinas. 9:30. Majong oras sa tibuok kalibutan yan abot sa mga sadya karon nga. Mo it's time to say goodbye sa guys kay mo sa do na pagtrabaho sunday mo pon Mag-ready pa ko sa mga danon kay aron di na magsadog kupot-kupot inja. Na may asawa, ganda mo ng Sawa. mga gamit. Sawa di ko nimo. Padung naman ang asawa, kasalan ta. Padung mo tina dagay pod. Nagay-practice ang kan eh. Practice makes perfect mo kuno guys. Ita guys, salamat yung tanan. Kumura namang shout out karong gabi ha. Salamat yung tanan og ani ra may katub karon sa mga video. Ya, pakita nyo karon kaya mag-upload karon dito sa mga video edit karon dito. Salamat og madyo gabi yung tanan og salamat ka sa inyong tanan guys ug sa see you again on our next vlog. Amping mo kanunay and God bless you all always. Peace be with you all always. Bye. Bye.